Si Makoy taga San Carlos ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo ang DTX 500 ako dayon gibanatan og inom duwa sa buntag, duwa sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month kape naayo na ako. DTX 500 pamali sa mga butika. Gikan sa natural nga mga sangkap, kamunggay, luya, ahos, ginseng ug palya, naumol ang Koy Herbal Capsule. May vitamin A ug E nga mopalig-on sa kaugatan sa mata. Masanta ang pagkabuta. Munindot ang kutis, may antioxidant pa. May vitamin C mo control sa presyon sa imong dugo o pakibatukan ang cardiovascular diseases. May potassium nga mobalansi sa tubig sa lawas, normal ang lihok sa kasing-kasing. Giatake ko sa akong blood mo to nga akong gibalik akong magkuan sa koy. Wala gid ako undangi. Balik na sa akong lawas, sa ako sinultian, ang ako dinaktan. Ug wala pa ang koy dugay ako nawa. Koy Herbal Capsule na, FDA approved, tag 12.50 lang. Life Extension Vitamin D3. Ako si Junipi ninyo, 44, kuan, malipong, bakang vertigo. Moto nakadungog ng ko, nahi ka ng Life Extension D3. Isitahan din ko ganang kuan, Life Extension Vitamins D3. Hantod karon ako balik sa akong kuan sakit ba? Diretso ko na ayo, maka-aritin mo sa Life Extension D3. The doctor's recommended brand nga naitatak LE. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Ho, ho, ho! Maagang pamaskaw sa IFM. Ho, ho, ho! It's beginning to look a lot like Christmas. Bitaw idol, uy, what you need, Char? Magpasalamat mi sa inyuhang solido nga suporta kanamo sa atong News and Public Affairs program nga gihiusa sa atong DYHP team, sa atong baby project nga gasa sa IFM segment ug sa mga field activities. Number 1 sa mi sa atong online viewers, salamat ug salamat gyud. Ug tungod ni ana, ania ang among ho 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 nga regalo. Baktin! Kada semana, pa Gcash, pabugas, palibreng brand new bike, pag-grocery items, palibreng disco ug daghan pa. Paminawa kanunay sa 93.9 IFM Cebu, mapungan pa ni via radio sets or online man. Suporta ipon ang atong AM team nga DYHP 612 Cebu, Tata or MN. Apil na ha, basin ikaw ang sunod nga makauyab ay uda-ugdi ay. Ho ho ho! Ho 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 ho! Merry Christmas! Ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol ko FM. Yo! Sa bahay o sa biyahe, kahit saan mo magpunta, ikaw lang idol, araw-araw gusto kong kasama sa balita. Music, kwentuhan man o drama, sa IFM wala nang hahanapin pa. Mula noon hanggang ngayon, ikaw ang pinakikinggan. Para sa akin, IFM ang number one. Sa balita at tugtugan, idol ko ang IFM. Sa mga drama at kwentuhan, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya to kasi kaya ang radyo ko IFM. Ang idol kong FM, IFM 93.9. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Ang mohatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. What if? Ansa? What if unya ra ko maka-decide kung tiguwang natang duha?
Unsa man ang kinahanglan mo nga i-decide nga maabot man gini Ako ra de tiguwang na ko. Diba? Unsa man na siya nga decision ang pagtubag sa akong pangutana? What if di ka kapaabot? What if iniglapas na ako sa kalendaryo, butang tala mga 40, anha pa ko maka-decide. Wa gabae. Tungod sa kong gugma nimo, huwaton gyapon ti ka. Wow ba? Oh. What if di ka kahuwat? Kung di ko kahuwat, kada ba yun nga, wa gid. Sige. Pero, ako gipasali ba huwaton gyud ti ka. Okay. Magpahuwat man ka kanako. Ha? Oh. Magpahuwat man ka kanako. Depende kung masugod si Miriam. Maganahan si Miriam nga idol na ko siya. Idol, alaw na 11 na giyod. Mga idol, welcome mga idol sa Dear IFM. Of course, kauban yung kulay duo. Nga maghatag og color. Sa inyong kahapunon. Kulasog Aiko, mga Another idol. beautiful story nga itong pag-asawaan, idol. Yes. And karong mga hapuna, swerte kay ta, kay nag-view na gyud ang atong idol. Wow, pag-click. I-share na pag nila itong live. Naingon rin si Sacred Christine Javier. Tsaka, what if kamo na lang karon dayon? Ala. Bitaw, sakto bitaw Sacred, bitaw. What if Sacred, di ka nalay puli dire? Bitaw, idol, alauna 12 na gyud. 20 days to go before Pasko. Yes, mga idol. Unsa mo, kumusta man? Nabitay na ba inyong mga parol? Sama sa mga parol dito sa booth. Nagbitay na ang green. Dapat ito tali siya na red, yellow, o green. Para kuan, brag traffic light. Maura may nakaya sa kuan sa budget. Dili pa. Para traffic light. Ano man, nganong kinahanglan mag-traffic light? Murag imong kasing-kasing traffic na. Dili ay. Naay gustong magpa-shoutout sa imo ha. Si Kinsa man? Mercury Gumera. Hi, Nangutana siya. Ano siya pangutana? Di ba sasaog hi? Go. Tanawa siya. Hi, Miss Mercury Gumera! Mustan? Gwapa kayo. Nag-send mag-picture ako, dear Miss. Agabi, Miss. Ito, Mercury Gumera. Ano sa mayang? I-greet ko ni Kulas, ana siya. I-greet ko ni Kulas? I-greet daw, tika. Ay, Hi daw, ingos Mercury. Miss, puni ba dia? Miss, Miss nga. Inas Kulas nga, I love you. Ina ba? Na siya pangutana. Nag-view siya. Ha. Nag-view na siya? Mercury Gumera Atelier. Atelier. Nipalit ko radyo para nimo. That's atelier. Atelier? Atelier. Atelier. Atchakali, bubu. Atchakali. Atelier. Atelier. Kau ba na ni Kuya Lier? Dari siya, nipalit ko radyo para nimo. Wow. Salamat. Tinood na. Nipalit siya og radyo. And hi day ni Ate Merly og ni Ate Minda diha sa may Dumlog, Talisay. Sa ba tayo sa tingin? Ingon siya. Ansa? Kanang, unsa magina kang kulas? Siya, tinud-anay na ng inyo ha? Kung siya pagtanaw ni mo, Miss, ako mga diskarte niya, binuang, kinasing-kasing ni Miss, makahuwat baga. Dili, mahutan ka ko og hugot og padungdungog og binuang paningkuha. Mura day kag si Kuan, atong letter sender, si Miriam. Ano man? Ay ba kang ano? Ano? Kay si Miriam, wala na siya anang face nga nagbinuang. Wala na siya ana nga, kisa man si panawag ni mo. Nga na, sige man siya magpanawag ni Kulas, nga ako oram ni siya basta alauna. Ate Miriam! Ate Miriam! Ingrid na rin yun. Ate Miriam, yes, on some man. Naminaw lagi ka, olo. Ibingaw na siya na ako kay magkita mig December 7. Kaya di mo ko paubunan sa party. Magkita mi. Magkita ming duha. Di mo ko ninyo pauban nun. Magkita mi Ate Miriam, December 7. Pagkani, ginangi kong i-surprise kang kuyugunti ka. Jesus! Mabitaw akong gig move, ang among schedule, alas 4, mga kaya para ikaw, di mo kuyugunti ka. Ano siya? Agoy! Wa na las. Tagak na sa... Ayun siya. Alas is... Miss Mercury. Agoy! Wa na las. Tagak na Sigig tawag. Wala, Miss Mercury. Si Ate Marian. Speaking of dili matagak ba? Mura bitag... Mo tong ningon ko nimbo nga. Mura kag si Miriam atong letter sender. Kay wa na gid saan ang... Kana bitang sa relasyon nga magduwa-duwa. Wala mo gadua-duwa ni mo. Mao bitaw. Ana bitaw ko. Si imo. Wa ko gadua pero gahuwat. Ikaw ba? Sige kag diskarte gyud sa paminawon taning story ni Miriam di na lang. Paminawon to ni pero paminawa sa ang gitibok sa ang gisulti sa kong kasing-kasing. Jesus.
Dadlaw mo ka nagsig, aware naman guguana. Aware na ka, unya Ibaw dayon. na sad ka nga, kinahanglan ka maghuwat. Nawa. Sige gihapon kag padungdungog, sige gihapon kag diskarte. So di na lang ako, di na ako diskarte di ay. Ingon ko, nga huwat ta. So dili na kaganahan nga. Ingon ko, ibutang sa lugar. So Work, makata. okay, so pumunta na ako, so dili na kaganahan mo diskarte ko. Ikaw, ganahan ka, nga undang na ka. Tara mga idol, Nagutada ko mga idol. Tabaw ko sa kanyang pagutada. Unsa mo? Kalain! Di ako ng 30 viewers. Nalain ka! Di ba ako kalain tanawa? Di ba 30 viewers? Asa nalain ka? Kung nalain naman ka, undang na lang. Okay, tara mga idol, tarawa. So, Kung nalain ka. Idol, paundang ko na. Tinuod ka dahil nga nalain ka. Si Miriam, malain gini, kay dugay kita nagsugod. Hi, Miriam! Hello, Miriam! Hello! Hi sa atong letter sender si Miriam, no? Kamusta mo dito sa Miss Mercury? Ay, sa hisgutan sa natos, Miriam. Ikaw, marites kay kang dako. Ni-chat bitaw ko nimo. Oh. Nya karon pa ka mangumusta? Igura ka ni Heart sa akong chat. Ayaw na lagriya. Kay mo na tinuod ko lang si Don. Ako'y proof. Bisag imo pa na i-flash diya sa live. Bao lagi so, pwede man ka mangumusta gahapon, di ba? Gahapon ko nagsend og picture. Wadyo kay kumusta man mo diha. Wa ka mo ingon. Karon na lang ka mo ingon kay para madungog sa kahanginan nga nangumusta ka na ako. Ayaw ko lang. Ayaw ko lockdown. Tingog pa ka di na. Woman empowerment si Idol Aiko. Miss Mercury, asa ba juga laban? Nako or niya? Nako, natural. Sige, Miss Mercury yun. Sige lang, sige. Bege. Tugani ko sa nga nung karon pa magkamang mustang. Gahapon bong ko nagsend og picture na bahaw na tong picture. Di ba ni Heart update ko nimo. Oh, ni Heart ka. Sama mo shooting nga. Oy, kumusta mo diya? Kabalo ba ka busy ka kay nagpataol ka sa gawon. Nag-ilis ka. Nagalo kay mo. Pila sa Di ba usa to chublis? Pwede makamut-chat. Kaya ano, di ko ka reply. Guman sa ilis-ilis. Karon na lang gigday mo ikon kay ganahan ka madungos ka hanginan. Nga nangumusta ko. Nga nangumusta ko nuhay ka. Nag-message man ta ko nimo. Sige na Miriam, tara na Miriam. Sige na. Ayan, luod na si Miriam na to. Miriam. Sige, saan Miriam? Letter sender nga si Miriam. Hello Miriam, musta ka na Miriam? Ato letter sender ko si Miriam. Pareho ni Kulas daw. Ingon si Kulas, wala na sad kuno siya. Ana nga, status kinabuhi ba nga, magduwa-duwa sa relasyon. Natural. Mao nang ang iyahang standard sa usa ka laki, kanis Miriam, kay grabe po kayo. So yan standard bro, ako? Nga wala na duwa? Di ba? Di ba? Si Miriam, idaran bin eh. Okay nang utana ko. Ganahan ka. Ganahan siya banghod pa niya? Ganahan kag tawgon kang idaran. Dili. Ikaw ko, ganahan mo siya banghod. Ligawa ko na niya. Ganahan ka tawgon kag gon? Sa ibang hata na ko ni Miriam. Sa ibang hata na ko ni Miriam. Nganong may hatag man ka kay Miriam nga naam sa iyaha? Anong tara gugugon? Anong ihatag man ka nga naamang ko? Ano ba? Hala, ipaningon kong samot, ani. Si Mr. Kireo, yatap naman si Miriam. Uy, yatap na ko. Ito nga Miriam. Dito di pa binaw na idol ang story ni Miriam. Kung unsa di pasabot sa ning lapas kalendaryo. Ay ba ko napangutanan na nilang Kulas kaganina no sa udto. Pero standby mo idol. Nagan kay ni comment na rin. What if magminyo na lang mong duha? What if paminaso na tong story ni Miriam? Kaya ito bagadol, minyo na niyang sidat. Sama tulog ka sakitan dul. Para sa iyo, pamalauna, 19 na standby. Stay put na mo idol no. Kung parihasad ba mo ni Miriam o kaagi sa story idol. Dire lang sa Dear IFM. Oras sa IFM, alauna 19 na. Kinimbahin na hatod ka nato sa Immuni Plus Traditional Herbal Drink. Oras, hatod ka ninyo sa Camel Sukang Puti. This time check is brought to you by Joy. Tanggal sebot walang tirang puti-puti na maaring maiwan ng paste. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM. Hello sa inyo mga idol.
Hapit na sa dusa ka tuig nga namina ako sa inyong programa. Pero karon lang ko makahuna-huna og pada sa akong kaugalingong istorya. Mauwaw magod ko. Pero niya, nagpadagi hapon ko sa akong suwat. Ako day si Miriam, 43 years old. Ako ang klase sa babae nga dili basta-basta magpada sa mga bulatik sa usa ka lalaki. Naniguwa nga isog o dili daling patuhuon og gugma. Mao tingali nga bisag nilapas nako sa kalendaryo. Papaghihapon ko na minyo. Bisag boyfriend, wala gyud. Hangtod sa nakailan ako si Melchor. Sa mukha ni kaayo. Niya makaingon ko nga Maginoo pero medyo bastos iyahang datingan. Mismo si Maymay nga akong igsuon nga naghatag sa akong number niya. Actually pag una, wag gid unta ko'y gusto nga i-text siya pero grabe mgud kaayo kasamukan. Di gyud siya muundang hangtod nga di na ako tubago ng iyang mga text o tawag. Ay, salamat. Nahuman na gid ko sa pagpanglaba. Magkapahuway na gid ko. Kinsa naman sa ning nanawag? Ay, kasamo gid. Tubagon ko na lang aron muhunong na. Sa naman, sad? Good morning, Miriam. Dili good akong morning. Ano ba nanawag man ka? Di ba giingnan ti ka nga text lang? Dugay na magugay ko nga si text nimo na ikaw sab. Dili mo reply. Dugay ka maka-reply sa akong mga text mo nga mitawag na lang ko. Mayugan kay tubag ka sa akong tawag ron. Unsaon nga naka 7 missed calls naman ka nako. Asa ba tuyo nimo nako ha? Nagpatagal na gani ko nimo. Unsay gibuhat nimo karon? Ay, bago lang nahuman og panglaba og hugas sa plato. Pupahuway na gani unta ko pero nagi-disturbo. Disturbo pero gwapo. Maayo kay nagkahugas na ka. Onya ikaw, nahugasan na nimo. Kay bao ka? Mo gid hinungdan ganong dili ko gusto makikistorya nimo tungod ana imong kabuang. Unsay kabuang? Nangutana ra gani ko kung nahugasan ba nimo imong tiil. Basin niya mahugawan ang imong higdaanan kung dili ka mahugas imong tiil. Ikaw ra gid ko na naglain diha ba? Ambot nimo. Bye na. Kadit. Sorry. Noon sa man siya, dili mo na siya magbinuangan. Uy, joke ra ganito. Pirmi man ang init ang imong o. Padong tingali nimo no? Ug unsay labot nimo? Pwede pa ayaw kog bisita, ha? Ayaw bisita akong adlaw? Pagkagubat kas adlaw nako. Sorry na good. Sige, promise. Dili na mausab. Magtarong ako basta ay lang nag-i-off. Magkasakit mong usdukan. O masakitan gid ka kung dili ka mohunong. Di na lagi. Promise. Tinudanay ko sa tanan ako mga gipanulti. Unsa man? Okay na ta? Sige na. Okay na. Mupahuway na ko. Sige. Pahuwayog maayo ha. Bye. Ay, makaguba sa adlaw. Oh, te. Kisa mo to imong ka-istorya nga. Kupa man kinang naong nimo. Isa pa man di ay. Kartong gihatag nimo nga ka-textmate nga grabe ka sa mukan og manyak. Ah! Si Kuya Melchor? Dili man good. Buutan man to. Pero kusog lang to magbugal-bugal. Promise. Buutan? Ikaw manghatag na lang ka na sa kag-textmate ako. Baka na sa untang taro nga tao. Oo. Kaysa wa, di ba? Usa pa, si Kuya Melchor na lang kayo naagwanta ni mong kamaldita, no? Maug-agwantahan na lang sad. 40 anyos na ka ha, pero paghihapon ka maminyo. Ah, mao tingaling strikta kay ka. Kay nagminupos na tingali ka. Hoy, excuse me! Kada buwan paghihapon nga naanak ko, no? Og bisan kinsa patingali ang babae makaistorya ng Melchor, murag mubutog gid sa kalagot. Sa mukan gid kay tanan. Sige na lang, good.
Gwapo man sad, maong okay ra. Ha? Okay sa unsa? Okay, para mahimong imong future husband. Future husband, gyud? Ha, wa ko'y panahon para anak, no? Huy, tiguang nakaha ka. Dili na ka bata, no? Unya, kaya di pa mo ko gustong maminyo, be. Aw, kung dili ka gustong magminyo, pagpamabdos na lang. Ha? Unsa? Unsa pagtuunin mo na ako, ha? Desperada? Kung dili ka gusto nga magkauyab mo ni Kuya Melchor, pagpamabdos na lang aron na akay anak. Di gyud hinuon na mahitabo. Wa ko matiguwang og ingon ani para lang ihatag akong kaugalingon ni bisan kinsang lalaki. Dugay nga panahon nagiampingan ako akong kaugalingon maong dapat lang tarong nga lalaki ang akong mabana. Choosy sad nimo uy. Sige ka, wag gyud mo atiman nimo kung matiguwang na ka. Huh, bahala na lang sad uroy. Basta dili ko nabuhaton imong giingon ako. Huh, adto dito be sa muka nimo uy. Mutugan ko nga sukad lang na ila-ila nako si Melchor. Medyo nauyog yun gamay ang akong kinabuhi. Mura bang nibalik ko sa pagka-teenager nga kung mutingog palang gani akong cellphone, di na hapit buhian tungod kay makig-fling-fling ko. Kundi tungod kay magsigig pakiglalis. Pero syempre, wa makontento si Melchor. Gi-invite ko niya aron nga makikita. Pag una, di gid unta ko tungod kay basin unsa pa noon yang buhaton ako. Og tungod kay gianak man siya nga grabe ka kasamukan. Nisugot na lang ko. Ayaw ko biyai may ha. Basta biyaan ko nimo, bantay kita nako. Na, usang man na uy. Di na ko nakatiuy para magpauban pa nako. Ay, gani ikaw raon ta ang ani dinhi. Naraon ta ako sa Byron na to. Sa ninimo mong adjun sig reklamo diha. Ate, una sa tanan, nisugot kang mag-textmate mo ni Kuya Melchor. Ingon ka, pampalipas orasan nimo. Ikaduha, ikaw ra sa nitando aron makita mo duha. Nya usa naman ni pagkaunsa aron na sa naman hinuon ako. Kung dili patungod nimo, wa tang duha din heron. Oh. Sus. Hey. Ingnan na lang hinuon nga. Malingaw sa kang Kuya Melchor. Kuno ay naglagot pero gusto di mo kang istorya. Che, paghilom ko na diha, be. Asa naman gud ni siya? Kung di pa gani siya maabot, sud sa usa ka minuto, mulakaw na giko. Ah, grabe ha. Usa ka minuto ra gyud. Pwedeng sasantasan pa nimo? Dili na. Usa ka minuto ra. Ay. Uy, hala. Daan naman di ay oh. Asa? Tara oh. Kanang taas nga nagngisi na tanaw din eh. Naka-white t-shirt. Mauna si Melchor? Ingon bitaw ko nimo nga gwapo. Maukat na yung Richard Gomez sa among building, no? Dagan kay naibog anak bisag itaran na. Tall, dark, and handsome. Pwede na sad. Sis! Atik-atik pakid bisag gikupuhan sa ginasiya. Hi! Diyan na mo? Ay, dili man kuya. Ay, o di ay. Si Ate Mariam di ay, imong ka-textmate. Hi! Pas gwapa mali ka sa personal kaysa picture? Picture? Gipakita man ko ni Maymay sa imong picture, mao nga mas bisamot ko ka excited nga makita ka sa personal. Oh, okay. Sige ha. Ato na ko. Kadi-kadi lang, oy. Asa ka, oy? Nagsabot pa yata. Iduka na ko, ti, uy. Patulga sa gugo. Safe na lagi ka uban ni kuya. Tried and tested na. Okay? Sige na, muli na ko, ha? Okay na ka na, ha? Uy, kuya, ikaw ni bahala sa akong ati, ha? Sige. Bye. Amping. Bye! Uy, Maymay! Awa, dyan ka inipaulis ato, Roy. Tana? Ha? Asa ko ni mo dadon? Easy lang, good. Mga on naman ta.
Tana? Ini kurma nato din hiba. Sa may gusto nimo buhaton nato? Mananaw tag sini? Dili ko hilig, anak. Pwede rasad nga mamaulit na lang ta. Wa pa ganim abot og usa ka oras. Sugad talag uban. Unya magigpamahuli na ka? Ay, di man ko komportable gud. Ayaw ko igna nga. Wa pa ka makasway og date. Nakasaway naman pero dili sa sama nimo nga sa cellphone na nako nakita. Maong medyo mataha ko ba? Kung mao ka na, nganong hangtod karon wa manggihapon kay bana. Ay tingali choosy ka, no? Oh. Og proud ko, anak. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. Pinaka? Sa ato pa? Perfecto di ay nga lalaki ang imong gipangita? Wala ingon ana ron, oy. Imposible nang gusto nimo. Pero okay ra. Kay buti pasabot ana, ako ang pinaka nga gipasabot nimo. Huh, ikaw? Huh. Ayaw pag finiling, uy. Gisamukan na gid ko nimo, mo ang napugos ko pagpakikita nimo karon. Sige na, uy. Tana na. Mamaulit na ta. Unya na gud. Magpapugnaw sa ta. Pero naibaw kag asa ang mas lami nga magpabugnaw. Asa? Sa motel. Unsa? Oh, nga naman. Ay, kabala ka. Wala tayo buhaton dito. Mananaw na tag-TV samtang magpabugnaw. Hoy, usan pagtuon nimo nako. Way alamag anang mga ingon anak. Dili ko nimo madaan no. Mas may pagmuulit na lang ko. Kadit sa, nagbi... Pagmotel og imo. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. Mapugnan pa ni 93.9 ayaw kalimti IFM. Mapugnan pa ni? Kapugnan pa ni? Murag dili na. Mga pasiyaw ni Noy Imoy. Ayo, Dok. Hoy, day, usabi akong ikalagad ni mo, day. Tinang, Dok. Magpa-check up unta mi, Dok. Hoy, oo ba? Ala, sige, hubuan lang imong panty og bra. Unya, higda diha. Ha? Dili man ako magpa-check up, Dok. Ako mang lula. Oh, uy. O, sige, lula. Ginawa og laom la. Ginhawa og laom la. Ay, Dok. Dili na ko ni mo pahubuon, Dok. Ay, ginawa ra kag laom la. Tarong. Kahit ba di mo ulo ay ginawa ra kag tarong. Ginawa og laom la. Lindo sa ng joke, oy. Mapugnan pa ni 93.9 ayaw kalimti IFM. Mari. Naunsa naman yung anak na ako, uy. Magsigig hilak. Parang dili komportable. Matag adlaw. Dugay na bitaw kong niingon nimo nga ilis din na ang baby diaper ngay mo gigamit. Ha? Diaper? Unsa may labot taon ana, uy? Dapat komportable si baby og easy life para ni mommy. Switch na to Lampin Pants baby diaper. Mega absorbent, mega dry, day or night, last up to 12 hours. Hygienic safe, baby skin friendly kay 100% cotton. Mari. Mantay usa si baby ha. Ari sakto. Hoy, asa man ka? Mamalit ko og daghang Lampin Pants baby diaper. Mega sulit na presyo ug mega kalidad na produkto. Lampin Pants Baby Diaper is manufactured and distributed by Mega Soft Hygienic Products Incorporated. Mapalit sa mga tindahan nationwide.
Uy, murag di puti lagi ka. Siyempre, new White Rose Papaya ang sabon nga ako higamit baya. Uy, parehas data kay ang White Rose Papaya may double whitening extract sa papaya og vitamin B3. Clinically proven nga mo paputi as early as 7 days with regular use. Dali ra, di ba? Maong papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. 93.9 IFM. Mapugan pa ni! Idol! Alang sa mga idol na to dihang na problema kung saon nga matangtang ang hugaw o mancha sa ilang mga sinina, himo na itong mas dali ang inyong pagpanlaba. Correct. Di na nato lisod-lisod ang atong kaugalingon bisan pag lapok o chocolate ang nipilit sa inyong mga sinina. Kana tungod sa Pride detergent kana ay triple stain away formula maong mas dali ang pagpanlaba. Kaya ang Pride detergent di lang puti, kisla puti. Ginama kini sa ACS Manufacturing Corporation. Approaching Decision Station. Exit left to leave this track. Or stay on board and enjoy the ride. Sa bawat pagbukas ng pinto, piliin mo kung saan ka tutungo. Take your shot with Select. Fill your cup with joy and blessings. Take your shot with Select. Drink responsibly. Jinjin, apo! Ayaw pagsigig hugaw-hugaw kay lagok na kaya nga mong singina. Ma! Si Lola! Ma, ayaw ka balaka. Maski unsa kahugaw o kadagan sa labhonon, sulbad na nga akong problema. Kasi laundry soap na ang akong gamit karon. Oy, ikaw po day inday, nagkasi laundry soap na kakaron. Siyempre, asa man ko paulahi, ma. Grabe mo tangtang sa mansa og hugaw ang kasi laundry soap. Oy, mura og kilat. Dako kayo og tabang nako, ma. Tinuod ka inday, basta labada. Kasi laundry soap na yun ang masaligan. Malamian dyan din sila sa adobo. Mrs. Inspector Bitoy. Awaragot na ay nabilin nga sabon sa nahugasan sa Brand X Paste. Bisan unsa katarong ang paghugas na ay mabilin nga puti-puti. Masagol gani sa pagkaon. Mahungit gani. Masud gani sa tiyan ni Junior. Pag-Joy, mas sigurado nga limpyo. Tangtang ang sebo ug way mo pilit nga puti-puti nga pwede mabilin sa paste. Base sa third-party technical test. Mas sigurado nga limpyo sa Joy kaysa sa paste. Makaginhawa na kaog tarong. Haya. Sa Joy, usa ka patak, limpyo ka tutak. Tanggal sebot walang tirang puti-puti na maaring maiwan ng paste. Akala ko nangangati lang. Yung pala, sore throat na. Akala ko pasok sa budget yung gamot. Yung pala ang mahal. Branded pa rin binibili mo. Pag sore throat, may RightMed Hexetidine para dyan. Meron? Di ko inakala. Meron palang choice over branded na gamot? Huwag tiisin ang sore throat at mahal na presyo ng gamot. Hanapin ang check ng RightMed Hexetidine. De kalidad, abot kaya. Pag may check, that's RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Boom! Papaya! White Rose Papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White Rose Papaya! New White Rose Papaya! Na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 93.9 IFM. Mapugan pa ni! Idol! Ang miinom og vitamin B sa Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B sa Farex, tabang aron likaw sa pangalay, tuslok, bighod ug pagbalik niini with proper diet and exercise. Maunang ang miinom og vitamin B sa Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Farexcited. Camel soy sauce, Camel soy sauce, alang sa special mong sudan. Camel soy sauce. Camel, sukang puti, sa sudan mo palami. Camel, sukang puti, anita na ang sikreto, ang sikreto. Salamin.
ang imo blood sugar. Ato na ka may diabetes? Mag DTX 500 ka. Ang DTX 500 ato na kini anti-diabetic properties sama sa Charantine nga kapamubo sa glucose. Visin controls blood sugar. Ug polypeptide nga parehong epekto sa insulin. DTX 500 ay recommended sa mga eksperto. DTX 500. Kuday si Mario, na ako'y diabetes. 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang as kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag og sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Pamali sa mga butika. 93.9 IFM. Mapungan pa Idol! Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule, 650 mg. Rosemary Bantilan, Dok. Taga Amlan, Dok. Atong pag-una, Dok, gasakit-sakit akong tiyan na ako'y ulcer. Tapos magsuka-suka ko, Dok. Karon, Dok, okay na jud ko, Dok. Sukad atong nakatumay na kong Dragon Fruit Plus. Wala na jud siya niyatake na ako. Nawala na jud ako ang sakit-sakit og kanang ulcer, Dok. Ang ako lang jud ikasulti nila, Dok, na binatong na ay mga gipamatian, mga sakit-sakit sa tiyan, ug unsa pa to, nga itumal na jud na nila og Dragon Fruit Plus, Dok, para mawala na jud na siya. Kamusta pag Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg na. Dragon Fruit Plus, mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Daghan kayong order sa lechonan, maunang kinahanglan, mas paspas. Kung sa sakit, kinahanglan ng tambal, nga mas paspas put sama nato. Rexidol Forte, mas paspas sa labad sa ulo, pamaol, hilanat o bughat. Kontra sa daghang klaseng sakit, champion ang bisdak. Rexidol Forte, mas paspas banat, super! Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mas paspas banat sa upat. Mas paspas dili lang sa labad sa ulo. Hastasad sa pamaol, hilanat o bughat. Yo! Sa bahay o sa biyahe kahit saan mo magpunta, ikaw lang idol, araw-araw gusto kong kasama sa balita. Music, kwentuhan man o drama, sa IFM wala nang hahanapin pa. Ang idol kong FM 93.9 IFM. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan, naa sa Dear IFM. Kung nahibaw lang mo, mga idol, kung unsa kabukal lang akong dugo atong higayunan ni Melcher. Lami giga siya tudso nagpino kaayo. O to akong gibuhat na lang. Paghuman ato, wa na ko mo reply sa mga text. Ug wa na sa dako tubagang yung mga tawag sud sa usa ka semana. Buti pasabot. Usa ka semana sad nga way hunong sa pagring ang akong cellphone. Hay. Uy, ayaw sa sila din pultahan. O ganun dili? Makikistorya ako nimo. Sige na, good. Hatagi ko chance. Pila na ka-text o tawag na ako nga huwag gini mo pansin ha. Mga ni ako. Dili sa ka makikistorya na ako. Sa nimo kon nganong naingon ani ko nimo? Promise. Mag-good boy na lagi ko. Please. Okay, sige na lang. Kay murag wa gyud kay planong lungan ko kundi ti katumanan sa imong gusto nga hitabo. So, pwede na kumusod sa inyong bahay? Ano ka siniswerte? Oh. Dito na tas lamisa. Nasa lingkuranan dito. Basin pala kung sa'y buhaton niya ni mo na ako, no? Sige. O gano'n nahibaw ka nga din ang amo? Si Maymay. Sa tinuod lang, gisultihan ako nako siya sa nahitabo nato dito sa mall. Nasuko sa siya pero nangayon ako pasaylo. Ako sa gisultihan nga mamawi ko. Dili natin ka binastusan. Maong iyang gihatag ang imong address nako. Niyaga na yo. Gidadan ti kag buwak. Flowers for you. Allergic og buwak. Allergic? Ingon si Maymay na ako nga hilig kag buwak. Ikaw ha? Kuno hay dili ka ganahan. Sige na good.
Duwatan ni. Para ibugin ni. Salamat. Pero oy, ayaw ko na ha. Nga luwas na kasi mong saan ako. Nahibaw ko, mabitaw personal gikumian ni. Kay gusto na ko nga mga ipasaylo ni mo. Oh, duwaton na ako nga usahay. Kampantira kay ko sa ko mga ipangsulti. Mga usay, dili ko makabantay nga nahimong dili kong bastos. Ngadtos laing tao. Maong sorry. Ako no, nakauna-una lang ko. Ingon ka pakit ana sa mga babae nga imong maila-ila? Ipaagi nimo sa imong mga hirit o nya dad-o nimo sa motel? Ug human ana, kung doon mahitabo ninyo, unya okay na. Aw, okay na. Kada bang mura lagwa, di ba? Eh, grabe sa ka. Dili ba sa ko ingon ana sa mga babae nga nahibaw ko nga dali ra makuha? Nga kung ipaagi lang akong binuang, mabigay na dayon. Ah, so mo to'y tanaw ni mo na ako. Mong imo kong giingnan adto sa mall. Huh, tampalungon ka ti karon no? Kadilsa. Explain sa ako. Karas ba nimo? Pero bitaw ang tinuod, sobra gid ko nga na-challenge nimo. Maldita magukagod. Nga bisag unsay buhaton ako, diligid mo talab ang ako mga moves nimo. Ang tinuod, abin ako, easy to get ka. Pero di man di ay. Mas gahi pa man di ay kas bato. May kinahibaw ka. O kung padayonon pagani ni mo ang magsigig binuang nako. Ayaw nako tawgi, ayaw nako taxi ha. Kay wadyo kay mapaabot nako. Pag giniganahan ako nimo ba? Magkalingaw ka. Karon pa ko makasugat og babae nga asawa nimo. Bisig magkalagot pero mag-enjoy basag ko si mong kamaldita. Pero ako, wadyo ko mag-enjoy sa simpleng hirit nimo. Hibaw ko. Og mga iupasaylo nimo ana. Mao nga gusto ko nga mubawi nimo sa ako mga sayop nga nahimo. Magsugod og balik. Magpahumot ko sa akong pangani mo. So mo saad na ka nga magtinarong na ka? Promise lagi. So, friends na ta. Sige, masugot ko. Okay. Ini ka Sabado, manggawas tagbalik. Manglaag ta. Dili ko masugot nga kung unsa may pag-ilan nimo nako sa sinugdanan. Wala sa gihapon ang imong pag-ilan nako hangtod-hangtod. Kung kasagaran gusto ko magbinuang, kaya sana ko magpag-gentleman, no? Bantay bitaw ha. Ikaw, no? Sa imong kamaldita ba? Crush na lang hinoonte ka. Ha? Ako? Crush ni mo? Lahi magug ka sa uban nga nakailan ako. Mao nga dapat, lahi nga treatment ang akong ihatag nimo. Kanang espesyal. Kanang kasuyaan sa uban. Ayaw ka bala ka. Ako ni bahala nimo. Sa tinuod lang, okay man si Melchor. Kung sa pagka-gentleman, A for effort gud siya. May pagkamanyakis lang yun. Di na mauya kung gusto sa usa ka lalaki. Gusto ko gentleman, buutan, taas og pasensya. In short, prim and proper, and very opposite gig ayon ni Melchor. Makalagot lang huna-hunaon kay wa okay ba o sa dihang wa ko makakita niya. Mura ba og gimingaw ko niya mga idol? Asa man di ay nagagikan ang atong standard? Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kay nahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi.
The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. By San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang awiting ito ay hatid sa inyo ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. That song was brought to you by EXL Magkabuhay. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Magkabuhay. That song was brought to you by Tanduay Light. Gaan ang may kasama. That song just brings out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy and digestion ug limpyo ang atong colon. Ang maayong balita, naa na kita og Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta, mo inom sa Super Fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang Life Extension Vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa Super Fiber. Mapalit sa mga butika. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Santagay para sa lahat ng nalampasan mo. Tibay Tanduay. Drink responsibly. Ingon
ni Lola, huwag mahiyang magtanong at hanapin ang check. Sa pagpalit og vitamins ug tambal, ginasiguro nako nga naay check. Kung ang gipangita kay maayo, Kung naay check, that's the right one. Kung naay check, that's right, Med. If symptoms persist, consult your doctor. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm, fat con, bangong gumagabloom. Charm, fat con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm, fat con, bangong gumagabloom. Charm, fat con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pabili po ng gamot sa sipon, tsaka sa lagnat, headache, at body pain. Wais tip! Imbis na pa isa-isa ang gamot, Wais! mag-BioFlu. Sintomas ng flu, kaya all sa 8 pesos SRP. 8 pesos lang? Wais nga! BioFlu na lang po pala. Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Ang mahugaw nga colon na makadaot sa lawas. Dako mahinabo nga mahilo ka og sa kadangatan mag-develop ini sa colon cancer kung ato pasagdan ang large intestine. Ang hugaw nga colon ang pinakauna nga silent killer. Ang kamatayon magsugod sa colon. Mag-inom sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Ug para sa mas maayo nga resulta ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Di naman na iyanong ubo ni mo, Dong. Hubak naman na. Pahim na ko kung si makatabang na ako. Koy Herbal Capsule. Magkatabang ni. Ang luya sa Koy Herbal Capsule may anti-inflammatory aron paluagan ang gianan sa oxygen pengon sa baga. Kapoy akong panglawas kung nagani kong ubo-ubohon. Dunay nakatudlo na ko nga mayo ang Koy Herbal Capsule. Akong gitistingan nga ubo-ubo og akong panakit sa akong lawas. Murag wa na nako nabatiya. Koy Herbal Capsule tag 12.50 lang, distributed by Belgian Marketing. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Ako si Ruben Gonzaga, host ug businessman. Fame, money, power, wala diha ang tinuod nga fulfillment. Pagkailan ako sa Ginoo, dito lang ko nakabati sa kalipay ug kalinaw nga walay sama. Maong I want to dedicate my life sharing the word of God. Dili na ko ni mabuhat nga misyon kung magabusar ko sa akong lawas. Maong ginasiguro nako nga I maintain a balanced diet ug ginasabayan nako sa pag-inom og MX3 capsule. Kung si Jesus kasangga nako spiritually, kasanggasam nako physically ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Cali, Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No
alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Diabetes, usa ka sakit nga lisod ug delikado sa atong mga lawas. Tungod aning pwede ka mamatay sa komplikasyon sa kasing-kasing, kidney, atay, ug uban pang mga vital organs sa atong lawas. Sukla nato ang diabetes. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Mapalit sa mga butika. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ako kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 93.9 IFM. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Ang muhatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. Ooh. 93.9 IFM. Mapugngan pa ne? Huwag sa dihang na naman ay gimingaw. Gimingaw na magsugod si Miriam, padili-dili. Padili pa siya ito siya nga, oy! Kaya ka, oy, lain kay kaluod, kay ka paminahon. Way! Aniya? Mingaw-mingaw di ay. Gimingaw di, oy. Ay, naibog na. Na-fall na, no? Ay, nako. Kanig yung gugma ay lisod kay pilingon usahay. Pero, may gani kay si Melchor. Padayon gud siya nga isog kay ba nga. Iyag yung gipakita ba nga. Nag-usab siya. Bitaw. Iyang gipakita nga tinud-an na gud siya siyang gibati. Inana mo ginang Melchor. Isog kay sila nga isunod sa star bitaw. Melchor, Gaspar o si Baltasar. Three Kings ba? Three Kings. Oh. Yun yung hagid din ng mga panahon. Hala, Diyos ko bagay ko. Nalimot ka diya. Wala, oy. Naba simbahan. Ano wala? Ang kuan, tulog ka hari. Bitaw na. Tulog ka. Kasi nga sa star. Kuan, sito ka na star ganito? Oo, sabi na. Nga nung call of friends na. Basta ka. Basta na star. Shining star? Mau ginutan na, kawawa ko ka ba? Star ng Pasko ko no. Ayun, si Star ng Pasko. Mau ginutan ako kay Wakabaw. Basta star, North Star. Dili. O, saday. Be. Kamu ay doon, saan nga star? O, di ba ito inyo star? Di Polaris. Di New Star. No Star. Di ba? O? Ay! Saan mo tang magkukitan doon? Sige, dito pagkataon lagi. Mau ba? Kapuya sa lang si katawa. Sakit sa papangig. Pili ka, sa katawa ka o masakitan ka? Usahay, lami man sa na masakitan ka. O ba? Sa kalami ba? Di mo ka-relate, ana. Ay, sorry. Conservative kay Mercury. Yan, Miss Mercury, pero conservative din doon. Sorry. Nakorrupt imong innocent mind. Yes! Okay, sige. Go. I'll stop na. It's okay. Naigo siya sa gugma ni Melchor. Sorry, nagpangita na, pero nagpangita na, bigyan naman, may pa si ko ano? Saan siya nga lang may pa si Saman? Miriam, nagpangita na ni Melchor. Hi, Miriam. Ako din, pa sila din, nagpangita na ako siguro sa hay. Pumita mo ko ni Musa. Okay. Kano sa gito? Hendong ka? Nga nangita ko ni mo. Ako, pwede ko mangita, pwede mo. Mau ba? Kumusta na ka? Pantog rin, kadain, gid niya, mau ni tinuod, idol Kasi kamo madamos mga diskarte ni Kula. Pero sultian lang tamos tinuod. Kada abot niya, idol, mag-expect jud ko nga na good morning. Pero wala. Musmile naman ko. Di ba? Katawar ko, musmile. Musmile ka? Oh? Dili. O sanay mo ka yan? Kunyara na siya mo tagad, idol, kung ako na siyang tagdog una. Ay, naku. Kasi isa tayo mo na. Tinood or dili? Ha? Tinood or dili? Busy ba ko ka sa live? Mag-interview, ayaw siya mga idol. Makatubang mo na siya sa cellphone. Baka naman, oy, ano ba na? Ay, sunod ako mga idol. Oy, kumusta mo? Lisod mo sa kayo mga idol. Madistract pa. Work. Bira siya mga idol. Dito ka nga. Listarbohon niya ang trabaho. Suma, kung mag-live ko, mag-chika, mag-imus mga mixer. Niya, dili dyan kakahay sa ako, Astang lisuda ba ihay? Uy, pero okay ra. Hindi na natin ipamugo sa mga butanga dili. Angay. Angay mo ka nagod? Ay, ora. Kay masikitan rata. Wag gabae. Angay mo ka nagod? Angay tang duha ba? Kay ba mo kang angay, pero wag mo buhata.
Anya, magsige ka pangulit na ho, kanus Sa di baos Kanus na rin ka? agyon? Sa di baos ka? Ay! Ayaw! Mga idol, sa di baos na rin siya mga Gusto idol. mo na akong ibawasan nun din na kaysa. Kanang wala na ko pag good morning. Dayon? Sige, nakakatawa na po si Mercury na rin O niya? O sa man dyan So, ka? sa man akong gibaws? Ha? Sa imong good morning. Ang pagdugay sa sapay mong tubag. O nga nung, tubagon ka ka, hasta good morning, di ka kabuhat. Mga idol, di ba? Hasta yan, abot yung mga idol, hasta sa pag-invite sa isang party sa O, di ba, wala ko nag-remind. Ikaw nag-remind. Kuman mo, wala ko ibeta nga, naata siya sa itong katubangan. Wag ginaw siya kuyugan. Mura na po nagsikuan ba? Mura na po nags-Miriam. Ano man? Nga, nasad siya yung mga iyahang mga kaugalingong gusto ba sa usa ka laki. Ikaw, sa imong gusto sa Mga kalaki. nagultian man ti ka. Di na hutana. Para, ayaw na, kay scripted na imong buhaton. Dili na. Dapat imo na i-figure out, nonso ka. Wala, na ko ba? Batiyo, Arya, no? Hala, na-fall na si DJ ko. Tinood ni? Saan? Na full on. Okay. Sakto ba, Idol Chixie? Na full on. Na full on. Pwede na po. Sige, pwede kayo sakit. Ay na, mga idol. Okay na, mga idol. Okay na to. Pwede na kayo sakit po. Ay na, lagi. Okay na, sabot ako. Na full on na siya ba ito? Sige. Sana kayo na full on siya, no? Ato na sa dining undangon, mga idol. Paminawas ako. Ano man? Ay, pala na yung mga ganun. Ay, kapos ko, sa man. Paglamba. Fast clean detergent. Sa man? Paminawas ako ba? Sa? Kuha na lang. Delete na lang na full on. Unsa? Na full. Na fulling. Ano lang mga idol. Kabala ba ka mga idol? Nasa sa mga barkada ba? Kadang una yung isuti sa baba. Mo o gil tinuod. Kadang, di ba? Di ba dun? Hala, kapag amiga ta, Idol Chixie. Ay, nabala ko sa plancha. Malaban na siya na kayo ng options plancha. Ina na mga idol ba? Ina mo magiging niya. Iksa kadang sunod na mga idol ba? Wiyo na. Akana. Wala tinuod. Di, pasabot. Kaya ba ka nga nung gibawi? Kidili ko ka dare nga masakitan ka. Pero na yan ang nasulti mga idol. So, tinuod na to. Ano mo kumutuo ka? Mutuo man juga sa mga storya. Samunta ka na primero gini mo Ayaw kong baliha kay nakasaan na ba kan imo kong balihon ron imo sa kong pagasadon. Ay. Yeah, mali ba to nilo work na lang tani idol. Sige. Ay nada tay work. Work lang daw. Sige na. Go. Ito mga idol no. Kaning kang Miriam og Melchor. Lahi po dila ha idol kay mga idara naman gud sila. So lahi pod nga klase nga love story ba kay kung teenager pa to medyo cute gamay sila kay nay kalahian pod medyo cute pod pero mo na tong susihon idol kung magkadayon ba gid ning si Melchor ug si Miriam kay kung magkadayon na sila M&M nuptials mo na lang ko ano sa ilang invitation sa M&M nuptials. Abi dong M2M. M2M. Yo, may need to mention. Naingon ayo hisgot idaran idol ingon si Mercury. Hala. Ay, sorry, Mercury. Ay, ang react mga Mercury 16 pa may mong edad. Nagkwintahan na nila. Yana sa una siya. Nagkwintahan na lagi mo idol. Mo lagi. Padaw naman ko. Accountant man ni. Padaw naman ko. Year end. Magkwinta na gil. Bita na sa gasto. Okay, go. Diba ito idol? So, ina na idol ba? Karon naaman din ni sikreto si Melchor, dear. Ano ba? Mao nay atong pangutana. Unsa sikreto? Unsa man day sikreto nga wala gitugan aning Melchor ngadto ni Miriam. Natural, dili na matawa usik dito kay ito kaniya. Mabulgar man yun niya. Bulgar yan. Mawito sikreto ba kay unta kay baw, di ba? Sakto ba ko? Sakto ka. Sakto ka para nako eh. Dili ha. Ta. Ay. Sorry. Napulaan naman din siya mga ato na ning duangon. Onduangon. Onduangon. Ako ko onduangon. Mga idol, tabay ko pahinom do mga idol ha. Dili mo gid ato. Dili mo gid ako matudluan akong utok sa akong kasing-kasing ko. Ako kasing-kasing mingo din nga nag-amo hugot gyapon ko pero ang akong utok wala na so hugot ra di ay. Dili ba? Ako utok wala gid napulaan na siya last. Pero akong kasing-kasing mingo gid sige ganahan pa juga ana ba. So tamay ko pahinom do mga idol ha nga napulaan na siya para ako sa level ako kan ba. Sige, atong pangutana. Sige. Unsay sikreto? Unsa man day ning wala gitugan ni Melchor ngadto ni Miriam. Sige, text na kayo. Dudu na ako ang sukli. Ha? Ang sukli. Ang sukli. Sukli sa. Di ba? Ganap sa katutog kwarto bugdong room no. Wa niya gitag-ari sa sukli. No. Wa mo sila ni dayon didto. Mao bitaw. Nganong naman siya sukli? Di siya mohatag, di siya basta ikaw to na isukli. Ikaw siguro na gidad dito. Gani ko kasulay ara. Kasi nalimot ka.
work, church, og house ako. Ako kalimot. Wa ko na yung so, usa na siya. Sweet lagi kay ka. Sweet lagi kay ka sa mga sukli-sukli. Dili mo mga tagog tip. Wait, dahil ito yung pag-recipe po lang, Roy. Tip lagi. Dahil yung tip-tip? O ko mulong? Tip ba, tip? Tip-tip. Sige. Hi, tayo sa, mayo na yung pumaminaw sa Modern Jeep. Body number 6088. Ang gisakyan nila ni Dodong, ni Kuya Dodong, sorry, og ni The King of Breaking News, Paul Lauro. Hi! Padong silang IT Park. Hello daw sa driver o konduktor. Body number 6088, Modern Jeep. Salamat sa pagpuminaw. Thank you. Thank you, Dol. Tapos dear, idol, gikilig akong konduktor diri sa El Pardo. Nga si Boy Isda. Ayaw kilig-kilig na Boy Isda. Masugba ka rin kahat. Hello ha, Boy Isda ha. Boy Isda, Michael J. Gonzaga sa El Pardo Transit. Salamat. Hello, Idol. Thank you ninyo ha sa mga nagbiyahe palihog amping in towns kadalanan. Labi na katong adunay zodiac sign nga Aries. Matod ra pa to sa tong bolang kristal kaganina nga kuan kanang di magpada sa sapot kay possible nga na basta aksidente ang maghuwat, no. So wala mi nang hadlok, amo lang gi-remind mo namo, no. Again, congratulations pudi ay sa tanang mga idol nato, no, nga nakalahutay sa ilang mga pagsuway sa kinabuhi. Nakalahutay nga wala dayon ni surrender. Murag si Miriam, wag ay surrender ang bandera. Sana all wag happy boyfriend since 43 ba to? 43 years old. Imagine no? Grabe yung baruganan ng bayhana ba? Mao na, idol, inyong tag-ano or inyong i-reveal, no? Pinaagi sa atong pangutana alang sa 200 pesos GCash. Unsa man dining wa gitugan ni Idol Melchor ngadto ni Miriam. So isend lang, Idol, inyong name, address, inyong GCash number. O inyong tubag mga idol sa 0923-112-8701. Kana, Idol. Isend lang, Idol, ha? And atong i-reveal later ang atong winner. Gikan mismo ni sa Megasoft Hygienic Products Incorporated. Ang atong 200 pesos GCash. Sana all. Of course, mga idol, kinimbahin na hatod ka nato sa Lampin Pants Baby Diaper. Labi na sa mga idol na to dihang adunay mga chikiting, dapat nakalampin pants si mong anak, idol, ha. Mega absorbent tea, mega dry through day and night. Mulast pagyud up to 12 hours, hygienic and safe, skin friendly and easy to use. Pinakaganahan ako kay stretchable at the same time underwear type. So meaning dali ra gyud ipasulob sa inyong chikiting. Available sa kadaiyang supermarkets nationwide ang Lampin Pants Baby Diaper. Dito ba? Nga si gagatawa Dito ba si Idol, si Miss Mercury? Ano siya? Ako ang tubag kay wala siya tugan nga maya siya. Haha, member siya sa LGBTQ. Ayaw ba si Idol Mercury, president pa na siya sa kuan sa asa gito, Idol, sa LGBTQ plus nga organization. Asa nga chapter? Diya siguro sa Basak sa Nicolas, sa Bontores dapit sakto pa, Idol. Okay. Pero thank you, ha. And speaking of nitugan, kani ako gining itugan sa inyo, ha, Idol, ang sekreto. Para dili mo maglisod og pagawas sa inyohang hugaw, di mo maglisod og kalibang, no? Dapat naka super fiber ka, Idol, mao niyang number 1 nga pangontra sa constipation og kalisod sa pagpagawas sa hugaw, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement, ug number 1 nga makabatok sa colon problems o colon cancer. Ang super fiber, no, number 1 nga solusyon sa irregular bowel movement, constipation og colon cleansing, Idol. Maupod ni gihimo ni sa lain-lain nga prutas, sama sa berries, green vegetables, plant fiber, oat fiber, cordyceps mushrooms, apple pectin, and alkaline foods. Ang super fiber, Idol, mapalit ni sa nagadaiyang butika sa Cebu City, naapod sa Cebu Province, sa Central Visayas, sa ubang mga lugar. Mahimo pong mapalit direkta mismo sa Life Extension Medical Clinic. And diri ra gyud ni dapit sa may Cebu Doctors Building o sa Cebu Gospel Church sa Cebu City sa may Osmeña Boulevard, Idol.
Napod ni siya sa may Kansaga Konsolasyon, tapad ragid sa PS Bank ug Orosha Building. Ang Super Fiber. Yeah, simple ra kay na siya imnon idol. Ang sachet sa usa ka sachet imong isagaw sa 200 ml nga water, imnon 30 minutes sa di pa ka manihapon. And mas effective gud siya if moinom kag Life Extension Vitamin D3 after ka mokaon. So again ha, Super Fiber. Ako na ginang gitug-an ninyo. Ato tiwas og paminaw idol nya. Before that, ato sa ning pang shout out ang mga nag-comment sa tong live. Okay, go. Cora Malabago, parehaman og nga sa akong pagumangkon nga Melchor. Wala lang ko kaila sa iyang uyab. Si Kuan siya dol. Sayang pagumangkon day. 39 iyang edad. Ato niya, ako pagumangkon 30. Okay kayo. And then, hello mga idol. Shoutout ko diri sa Alegria, Cordoba. Dove Christy Bauas. Hello. Go. Okay. Violeta Bastida. Hello yun Violeta tanan mga idol ha. Okay. And then, I think that's all. Okay kayo. Charito Pino Zamora. Okay kayo. Sige idol. Kulas. Basin. Okay na siya mga idol. No problem na. Gilatos. Okay, gina. Also, congratulations sa tanang mga examinees nga nakakuha og 20 highest ratings idol. Wow. Congratulations sa 2023 bar exam result no ni gawas sa gyud. Ang first placer nga taga UST, wow. Right tanani no? 89.26%. Ato tanawon kung nabay taga Cebu idol ha. Wait lang kay. Okay, while waiting, Honey Melia Carpenters. May mo kanta siguro. Melia Carpenters. Hello, yung tanan niya mga idol ha. I was young, I listened to the radio. Okay. Hi ni Lorraine ha. Salamat sa pag-uminaw. Naay taga UP, pero wala man gibutan kung asa ni siya nga UP Cebu ba ni, UP Diliman, or lain nga branch idol. Pero congratulations! At mga attorneys, sana all! Hi ni Ani Canonigo sa Carbon. Thank you for viewing and listening as well. Idol, tiwas na ito pamina idol story ni Miriam. Diri lang sa Dear IFM. Oras sa IFM. Alas 2, DC, shut na. This time check is brought to you by Joy. Tanggal sebot walang tirang puti-puti na maaring maiwan ng paste. This time check is brought to you by Define Your Premium this holiday season with GSM Premium Gin. Drink responsibly. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Quaker Oats. Nag-Quaker 7X more fiber ka ba today per 100 grams versus long grain white rice? Aid digestion with Quaker Oats with proper diet and exercise. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. Agay, sakit kaayo akong tiyan. Dili gyud ko kalibang. Hala, luyan ni mo ga. Og delikado ana. Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber, ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines. Na ay powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics ug alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pagyud, imlisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, Super Fiber, mapalit sa mga butika. Ako, si Monette Ibahinting, 23 years old, nagapuyo sa Hipodromo, Cebu City. Sa ko ka Service Associate na gamit sa ImmuniPlus for more than a year na. Ang benefits na nahatag ni ImmuniPlus kung mag-work ko kay kung mukarat akong tutunan, mamaura jud ako madali-dali og kuha og inom ang ImmuniPlus. Mo recommendar ko sa ImmuniPlus kay gawas nga daghan siya benefits na makuha, makarelax ang ImmuniPlus. ImmuniPlus, wellness every day. ImmuniPlus, plus, drink it up for strong immunity. Plus, plus, sa umaga, hapon at gabi. Plus, you know it's perfect for you and me. ImmuniPlus traditional herbal drink With proper diet and exercise. Alang sa mga liver lovers, Liverade lang gihapon. Liverade Silamarine Capsule. Liverade inubanan sa diet ug exercise matag adlaw. Liverade Silamarine Capsule. Be a liver lover. Pag Liverade na. Malagang palala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit.
Alang sa mga liver lovers, Liverade lang gihapon. Liverade Silamarine Capsule. Liverade inubanan sa diet ug exercise matag adlaw. Liverade Silamarine Capsule. Be a liver lover. Pag Liverade na. Malagang palala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting gamot sa anumang uri ng sakit. Ay, inabuhi. Naunsa ka, Han? Bloated na pug ko. Let it out. Ipagawas na. Nag-Quaker 7X ba ka karon? Suwaya ang Quaker Oats. Tabang aron mahilisan, inubanan sa saktong kaon ug ehersisyo. Lami uy! Sustansyado pa. Ang oats man good dunay 7 times more fiber kaysa long grain nga white rice. Nya, Maayo ka, maayo yun nimo! karon ug kada adlaw, Quaker with 7 times more fiber. Nag-Quaker 7X ba ka karon? Aid digestion with Quaker Oats with proper diet and exercise. 93.9 IFM. Pugnan pa ni! Idol! ACS Kwarta Extravaganza. Iyan na ang tsansa ninyong makadaog sa daghang papremyo sa ACS Kwarta Extravaganza. Over 3 million in prizes ang ibang hatag nationwide. Tax-free! Kada simana, sugod Septembre, doon ay higayong makadaog sa cash ug gift packs gikan sa ACS Manufacturing Corporation ug sa RMN ug IFM stations nationwide. Aron makaapil, isulat lang sa usa ka limpyo nga papel ang inyong pangalan, address, contact number ug pirmahan. Inubanan sa usa ka wrapper sa Shield 60 grams o usa ka box sa Shield 90 grams o 120 grams. Isukip kini sa usa ka puti nga envelope. Isuwat sa gawas ang promo title ACS Kwarta Extravaganza. Ang pangalan sa produktong gigamit, ang promo week ug RMN o IFM station nga inyong salbutan. Maong padayon lang sa pagsuporta sa Shield Bath Soap para mas dako ang higayong makadaog. Deadline for submission of weekly entries is every Friday, 5 p.m. of the promo week. ACS Kwarta Extravaganza 2023. Hatod sa RMN ug IFM stations nationwide. Kwarta Extravaganza. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Kwarta Extravaganza and rmn.ph. Promo period is from September 16 to December 16, 2023. Per DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0753, series of 2023. Akala ko nangangati lang. Yung pala, sore throat na. Akala ko pasok sa budget yung gamot. Yung pala ang mahal. Branded pa rin binibili mo. Pag sore throat, may RightMed Hexetidine para dyan. Meron? Di ko inakala. Meron palang choice over branded na gamot? Huwag tiisin ang sore throat at mahal na presyo ng gamot. Hanapin ang check ng RightMed Hexetidine. De kalidad, abot kaya. Pag may check, that's RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome to our reunion. Oy, Day, nidaot lagi ka. Dili ka na bloated o dili na constipated ni mong naong. Tungod na sa Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics o alkaline food. Lowers cholesterol levels. Helps control blood sugar levels. Normalize bowel movement o immunity booster. And prevents colorectal cancer. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkalibang. Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Mari! Niabot na siya! Sa Mari, uy! Ang 100% nature-friendly sabong panlaba nga gamiton for fast cleaning sa puti og tikulor nga sinina. Abi ko manong kinsa. Wa ba ka masayod nga kailan ako ana niya? Kusog mo buwa, barato, di kalidad, ug pwede pa diyong gamiton sa hand washing o washing machine. Mao ka, Mari! Kailan naman day ka sa fast clean detergent powder? Oo, uy! Bisan pag spilingon, Fast Clean. F-A-S-C-L-E-A-N. Fast Clean. Fast Clean is manufactured and distributed by Megasoft Hygienic Products Incorporated. Mapalit sa mga tindahan nationwide. Yo! Sa bahay o sa biyahe kahit saan mo magpunta, ikaw lang idol, araw-araw gusto kong kasama sa balita. Music, kwentuhan man o drama, sa IFM wala nang hahanapin pa. Mula noon hanggang ngayon, ikaw ang pinakikinggan. Para sa akin, IFM ang number one. Sa balita at tugtugan, idol ko ang IFM 93.9. Tawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan, naa sa Dear IFM. Gituman man hinuon ni Melchor ang iyang gisaad nga mag-good boy na siya nako. Pero usahay,
Naapagihapon niyang pagkasamukan o kabugal-bugalon. Pero this time, mas nikalma na siya. O din ako makita ang iyang kabuutan. Nga nindot siyang ikauban. Lingaw o niya dili boring. Naaptan mig pila ka buwan nga ingon ana lang ang among bonding. Friends lang. Hangtod nga ipanguyaban na gyud ko niya. Sigurado ka nga kontento ra ka sa ingon ini? Naglingkod na ta dinhi? Oh, okay ra ko. Di man ko hilig og mall good. Pangbalay ra gid ang akong trip. Og mao nay nakalahi natong duha. Ako masagod. Mula agar man ko basta na ay kadate. Pero kung ako imong pangutanon, mas gusto ko sa bahay lang. Linawon pa. Kunya, mas makasave pa ta. Ang tuod, kumusta na imong trabaho? Dili ka stress? Dili raman eh. Doon na lang mga bag-o nga empleyado ron sa among department. Maong kinahanglan nga tudluan o bantayan. Ikaw? Oh, may noon. Kadyot, nahibaw ba ka nga naisigi patagad sa imong manghod sa office? Mao ba? Tarong man ka ha. Okay na sab. Ako ganito gisultihan daan nga magtinarong gid siya ni Maymay kay basin niya kung dili na ko mabantayan og tarong. Dili niya ako sugton sa kong gipanguyaban karon. Dako na to oy. Naibaw na siya og unsay husto og dili. May gani no kay wa ka gid makahuna-huna og panganak na lang kaysa magbaton og bana. Kay kung nahitabo pa nga naana kay mga anak ron, sigurado gyud nga daghan kay ko gipanguyaban karon. So, buot mong ipasabot na kung nahibaw pa ka nga may anak ko, dili ko nimo panguyaban. Uwa ko isulti ngayon, ana, no? Botang ko ipasabot ba? Mas daghan ko panguyaban unta karon. Wa ko mayon nga dili. Ikaw gyud. Naniguro lang. Ay, udi ay. Karon nga nanguyab naman gyud ko nimo ba? Untay gusto nako nga maila-ilan nimo ang mga tao nga importante nako. Para ba sa dili ka makaingon nga gitago ti ka o unsa pa na diha? Ako na ko nahuna og sama ana no. Pero sige, kay nahisgutan namang gina nimo. Gusto sad ko nga makakita sa imong ginikanan. So, pwede ka ba? Sige, way problema. Okay. Yan na ta. Ready na ka? Pero gikulbaan man ko. Basin niya, dili ko mauyonan sa imong ginikanan. Ayaw ka bala ka. Dili ako mga ginikanan imong maila-ila ron. Ha? Kinsa man di ay? Vince, anak! Ulit ako na magay ka? Mayo kinabisita na ka pa. Padong sa to sila si Kulinggi ka sa eskwelahan. Sige lang. Walang sa'yo lang masabi kay mi. Si kuya ni mo? Napas trabaho pa. Pero ingon to siya nga muli siya sa'yo kay anak man nagod nga nakayapalina na mo. Oo, dito. Miriam, kinideng akong ikaduhang anak, si Vince. Anak, mauni si Tita Miriam ni mo. Siya nga akong gisulti ni mo nga akong gipanguyaban. Good afternoon, Tita. Good afternoon, Sad. Si mama ni mo? Ikaw naman di ay na. Maayo kay nakahuna-huna kag duaw sa mga bata. Nabisi lang ko sa trabaho, Danica. Tuod si Miriam di ay. Miriam, si Danica. Inahan sa akong mga anak. Maayong hapon. Hello. Sunod mo na ako kay nakaready na ang snacks. Vince,
Tabangi ko din is kusina. Sige ba? Musunod mi. Sige. Okay ra ka? Ano man ka musulti na ako? Nga may anak na di ay ka. Ang imong kiingon, kay duna lang kay naka-live-in pero wa ka mo hiskot sa mga bata. O ba di eh? Okay. Pasensya kung ako nakalimtan. Napakalitan ti ka. Abi mo ko na ako nung nakaiskot ko nimo, pero ay kabala ka. Nakita man sa nimo, di ba, nga buto sila nimo? Dili na mo'y akong gihuna-huna. Kuan, pasin o ka. Ayaw na. Kung sa man nang ginawala nimo, huwag tangan na lanat. Ang gusto na ko nga ma-enjoy ka karong adlaw, kauban sa kumang anak. Dali na, mga una ta. Okay na unta ang tanan, kaso dunay sabit mga idol. Doon na siya pamilya. Ug maora bagid unta na akong gilikayan. Tungod kay di ko gusto nga doon ako'y katunga sa atensyon. Oo, selfish na akong selfish, pero mao na akong gusto. Maong hinay-hinay ko nga nagpalayo ni Melchor. Nagunsa ka din hi. Magalasot-sot pa man. Huwag kayo trabaho? Day off na ako. Namasin lang nga abtante ka o mahatod ka sa inyong office. Nilive ko rong adlaw. Ha? Nga naman. Doon na kay sakit? Gilantan ka? Wa. Gusto lang ko mo pahuway. Kay pilasat kagabi nga, wa ko'y tarong to. Wa ko'y tarong pahuway. O kung wa ka importanteng isulti, makalakaw na ka. Kadit, unsa may nahitabo ni mo? Wa. Ingon ani naman gid ko sa una pa, di ba? Dili ka ingon anak na ako kaniadto. Dili man ka magminalditan ako. Pero sugad lang nga, gipaila-ila ta ka sa kong mga anak. Ningon anak na ka. Dili na ko nimo tagdon. Doon na pa'y problema? Wa. Imposibleng wa. Dili ka maingon anak kung wa pa. Sulti na lang ko tinuod. Kaysa mura ko buang nga sige hunahuna kung unsay nabuhat na ako. Sige, ani na lang. Undangon ta na lang ni. Hunong na tungod kay di na ko. Nga naman. Sa may nahitabo? Okay man tanduha, di ba? Oh. Okay ta, pero hangyo lang na ako. Ay naku pangutan please. Buhatan na lang ang gusto na kong mahitabo. Buhaton? Pasabta sa kong nga, no? Wa ko mahibaw kung unsay rason. Nga gusto ka man nga maundang na ko sa kong pagpanguyab ni mo. Tungod kay dili na ko! Di na ko gusto mahigog magsama ni mo! Sama na ko? Nga unsa? Nga murag, way kasirisuhan sa kinabuhi? Sulti ko, mao ba? Gusto kang mahibaw kung ano? Dili ko gusto nga mahimong parte sa imong kinabuhi. Tungod kinahibaw ko, nga sa kauwahian, masakitan lang ko. Nahigog man akong sama nimo sa una. Dunay mga anak, o dunay gikapuyo. Gidawat ako sila. Pero sa katapusan, iyang pamilya iyang gipili kay nako. Ug mo yung pagtuo nga mo saya kong buhaton nimo? Nahibaw kang dili na nako kayang buhaton nimo. Ha, mo sa dayang gisulti nako. Pero ang sinahitabo, wa, nahimo kong tanga. Mong gisaan ako sa kong kaugalingon. Kakun mangita magkuk akong makauban sa kinabuhi. Kanang way responsibilidad. Ug unsay gusto nimo? Palayan ako ng akong mga anak? Kalimtan ako sila? Bisag kanus dili ko na pangayoon nimo. Tungod kay nahibaw kong importante sila nimo. Mga anak ko na nimo. Maong ako na lang magpalayo. Tungod kay dili ko gusto nga moabot na sa punto na kinahanglan nimong mamili kung ako ba o ang imong pamilya. O dili na itong paabuton sa iyong anak. Lahi ko sa imong ex sa una. Mangunta, ayaw iparehas ang imong hunahuna nako ngadto niya. Unsaan ako sa pagsiguro nga ako gid imong higugma. May mga anak mo.
Mas nag-una sila kay nako. Diha palang daan, pildi nako. Mong samtang sayo pa, undangon tani. Mao man gani nga nagabuwag mi tungod kay dili mi magkasinabot. Tungod kay na-feel na mo. No, yun. Dili kami ang para sa usag-usa. Ug karon gusto kong malipay ug balik. Ug nahibaw kong nimo na lang ako mahimo. Ayaw pagbuhi og istorya. Nga di gihapon nimo matuman. Di ko gusto mo laom. Mao nga hangyo lang. Kung dili ka pa sigurado, buhiin na lang ko. Ikaw mo'y dili sigurado na ako. Tungod kay mo'y imong hula-hula nga parehas ko sa imong ex. Dili ko tanga para pasakitan ang parehas nimo. Nahibaw ko seryoso ko sa tanan akong gipanulti nimo. Na-feel na nimo. Nga dili na ako mapuhat ang mga butang nga imong gipasangil na ko. Wa lang kay salig sa imong gibati. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. Mapugan ka ni? 93.9 ayaw kalimti IFM. Mapugnan pa ni? Kapugnan pa ni? Murag dili na. Mga pasiyaw ni Noy Imoy. Bay, Oy, bay. bay nakahimo ko itong assignment, bay. Ano, bay? Wala gi bay. Oy, papel ra gyud to nga way suwat akong gipas, bay. Ikaw, bay. Na, pariyata, bay. Papel na po na akong gipas. Ano, bay? Kung nga naman, bay. Kuwatir mong papel ka. Nga naman, oy. Basi inuta na kinupiyahay. Bayo. Nindot sa ng joke, oy. Mapugnan pa ni? 93.9 ayaw kalimti IFM. Ako di ay si Alona Ramirez, 39 years old, taga Basak San Nicolas ko. Duhan ako ka buwan na gamit sa Immuniplus. Maayo din siya ang Immuniplus kahit mawa mo karat sa tutunlan, nga bugnaw siya. Nindot din siya gamiton. Ang Immuniplus, dagko gid kaig tabang sa ako kay sukad nag-inom ko sa Immuniplus. Batyagan gid nako nga ako dili na kay sakit akong likod sa akong panglabada. Gaan ako paminaw sa akong lawas, dili na ko kayo kapoy. Recommender ko sa Immuniplus, ako mga higala, mga paryente, mga kailan ako nga inom mo sa Immuniplus kay dako siya og mahatag na kaayuhan sa inyong lawas. Immuniplus Wellness Everyday. Immuniplus, plus, drink it up for strong immunity. Immuniplus, plus, sa umaga, hapon at gabi. Immuniplus, plus, you know it's perfect for you and me. Immuniplus Traditional Herbal Drink with proper diet and exercise. Aton pamatian si Sir Jonathan Granada sa Life Extension Philippines para sa Super Fiber. Super Fiber, isa ka di kalidad, epektibo, garantisado ini siya makabiyanan. So fast-acting colon cleansing product sa healthy nga pamaagi para sa mapinlo nga colon para mapalayo kita sa risgo nga kita matubuan sa cancer sa colon naton. Mag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. This is recommended by medical doctor nga product kag ini is exclusively distributed by Life Extension Philippines. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa masulhay ng pagpamuhin. Super Fiber, mabakal sa mga butika. Problema sa balat? Mag-Guava Soap with tea tree oil. Nakakatulong upang maiwasan ang ringworm, kulugo, mabahong paa, tigyawa, dry skin at marami pang iba. Ano pang hinihintay mo? Gumamit na ng Guava with tea tree oil. Bili na sa mga butika. Jingle bells, jingle bells, come let us begin. Oh, what fun it is to try GSM Premium Gin. Define your premium and have a Jingle Bells moment with GSM Premium Gin this Christmas. Oh, what fun it is to try GSM Premium Gin. Drink responsibly. Define your premium this holiday season with GSM Premium Gin. Drink responsibly. Ang idol kong FM 93.9 IFM. Katawa,
hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Okay na unta ang tanan. Kaso, nagyapon ko'y kahadlok. Bisan pa man sa tanang gipanulti ni Melchor diri nako. Agad siya mo give up. Nanguyab gihapon siya hangtod nga na okay ang tanan Dear IFM. Ug in exchange sa tanan niyang efforts diri nako, nag-effort sad ko aron nga mailaila og maayo ang iyang mga anak. Okay ra ka din eh? Wara ka kiwawi? O, wala man. Maayo imong mga anak nako. Ingon man si Danica, maong okay ra ko. Maayo hinoon kung mao ka na. Wala man ka magsilos niya. Wa, uy. Kasalbahi sa gud nako. Kung maghuna-una kog sama ana bisag tarong iyang pagtatar nako. Ikaw pa ikot paghimog issue kay tingali dunay makadungog nimo. Binuo ang ragani. Nalipay lang ko kay dawat nimong akong mga anak o dawat sa kanila. Buotan sila. Maong dili lisod makigsuot nila. Mga sipat lang murag og ikaw. Ingon pang Danica, nimo naliwat ang kasipat. Pero nako sa naliwat sa pagkaseryoso sa babae. Sapa di ako seryoso. Bisag unsa na malanggani ipang sulti nimo na kusuna. Siyempre. Di ba ko na malikayan, good? Pero nagtinaro na ka ko, no? Kay nahibaw ka, ang mga lalaki, good. Kay bahaw sila kung kinsa ang mga babae nga pang playtime lang. Kaysa mga babae nga kinahanglang seryosohon. Og? Nakita na nako ang babae nga kinahanglang seryoso. Mga niya. Nag-usab ko para nimo. Dili ba? Doon na ba kinakita nga ka-text na ko nga lain? Wag yun. Mutanaw sa mga sexy babae? Wag yun. Ang usahay, makatanaw, pero dili bututok. Dapat lang yun, no? Kahit kung ikaw magbinuang, away na kang storya, oy. Diritsog buwag. Ay. Mabitaw. Nahibaw ko. Mabitaw nga, wag gina na ko buhata. Kaya dili ko gusto mawa ka. Dili ko mawa nimo. Kung ipadayo na nimo. Pero di sa ko gustong sobra, ha? Gusto na ako nga, natural lang nga, seryoso ka na ako. Ano? Natural man ko, di ba? Oo, di ay. Nangutana si Vince kung kanus ako nota magpakasal. Masa na ipangutana ni Danica na ako. Pero syempre, basig dugay-dugay pa, oy. O sana akong gisulti. Pero kung ako'y pangutanon, gusto ko nga pakaslan na yung tika sa labing daling panahon. Tinuoy? Para di na ka mailog sa lain gikan ako. Para sa kadaadlaw na tikang ikauban. Pero mao lagi. Purag sayo pasad kayo para mapunta ta ng bahina. Dili ko gustong dali-dali tika. Huwag ko mahibaw. Basig gusto na sa dee ko. Nagpa-hard to get lang. Joke. Syempre mas nindot ng slowly but surely, di ba? Bisag may mga edad na ta, dapat tingali di magdali. Di na pwede himoong rason para dalion ang tanang butang sa kong kinabuhi. Naibaw ko, ana. Waton tika. Hangtod nga andam ka na. Basta ako, niara ko. Bisag unsay may tabo, dili ti kapiyaan. Ikaw ra nga ako mahal, ug wa lain pa. Pila sad kabuan nga gipanguyaban ko ni Melchor hangtod nga gihatag na ko niya akong tamis nga oo. Og mao na tingali na pinakanindot nga desisyon nga akong gibuhat sa akong tibuok kinabuhi. Nga ako gipasagda nga akong kaugalingon nga magmalipayon instead nga kaunon ko sa akong kahadlok. Maong niya
Malipayon kay ko kauban ang akong bana. Dinhi na lang kutob o daghang salamat mga idol. Yours truly, Miriam. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi. Asa man di ay nagagikan ang atong standard. Dili ko basta-basta nga mopilig bisag kinsa lang. Nang akong gusto, ang pinakabuutan, pinakakugihan, pinakamapinanggaon. Basta lalaki nga pinaka. Tungod kinahibaw ko, nga angay rasad ma-experience na ko ang pinakanindot nga kinabuhi. The Miriam Story. Inyong mabati, diri lang sa Dear IFM. At tangi.
Asa man di ay nagagikan ang Corporation, ISO certified, world-class quality. This song is brought to you by Define Your Premium this holiday season with GSM Premium Gin. Drink responsibly. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This song is brought to you by Joy. Tanggal sebot walang tirang puti-puti na maaring maiwan ng paste. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This song is brought to you by ang di-abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ay Hugod. Ang pagpakigminyo dili lumba nga kinahanglan ikaw gyoy mag-una. Bahala na og mawahi basta matulong ka sa tarong nga lalaki. The Miriam Story. Gyatagan og kinabuhi ming musunod sa papel ni Miriam, Jennifer Menyusa, Melchor, Randy Suson, Danica, Matet Kabudlan, Maymay, Ingrid Vertudaso. Sa panulat nila ni Arlene Limsiaco ug Jelly Haka, sa direksyon ni Teresa Terol, Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson, Recording Editor, Rani Budomo. Dear IFM. FM drama has never sounded better. Dear IFM. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Ang muhatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. IFM. Idol! Mapugan pa ne? Dili na gyud alas 12 gud ay dos na gyud idol. Ato ding susiho ng sweatress no, pero going back ni Miriam, sana all bana na niya ron. Sana all. Tinuod gyud no nga ang kami niyon idol dili gyud na siya lumba. Diba? Dili gyud na siya something kana bitong kinahanglan nimong dalian tungod si mong edad. Tungod kay na pressure ka, nga imuhang mga kabatch kay tulo na kabuk anak, duha na kabuk anak, upat na kabuk anak. Dili binay na ana idol lain-lain tag timeline labi na kami niyon ang isgutan. Diba? Diba dear? Yes. Living example. Si Kulas ni Do. Ano? Ano si nana ba? Kanang sa minyo ba? Diba? Natural hulat manjud ko pero ay dili na neta madal kinapula naman day mga idol sa dili na neta sayop na ni adlib. Mahugot pa ko pero din lang din realize ko rin. At naman mga idol sorry na kader ka dibalik mo ay dili na di ay ano. Hindi ko ginahan maging-anak ka. Kaya nabi ito imong pugnan, imong kaugalingon. Ano man? Mamanggihapon, lisod mo kayo mga idol pero may gani si Melchor. Unsa may akong buhaton para mauli anak ka? Ay, katawa. Parehari ba yun? Ay. Nakonsyos na daw ko doon. Padidi pa siya, oh. Nakonsyos na daw ko doon na ana. Sige na. Ayaw ba? Unsa akong buhaton para maulian ka? Tabagon ko rin mo. Lo? Ana. Ayaw nang pahiyom, okay na kayo? Sige. Muna lagi ko. Nakahilak ba ako sa drama? Bitaw, nakabantay ko. Di katong sa part bitaw nga. Usahay idol ba? Labi ang usa ka babay or ang usa ka tao. Naabito siya mga kahadlok tungod sa iya mga experiences kani adto. Naginay dako nga puruhan nga ikaw ra mismo ang hinungdan. Sige kag wonder ba nganong di man jud ko makakita og someone. Nganong di man jud ko malipay. And then, eventually, ma-realize, di mo nga, ikaw ra po yung hinungdan tungod kay nagpadaka sa imong experience kani adto nga humana naman unta to. Nga untay mo na tong giapil og kalimot, di ba? Dili nimo dalon sa imong bag-ong karelasyon or kinsa nang nanguyab nimo dinha. Unta ingon ana, pero mao na, hopefully kanang maka-realize ta idol ba nga sayop gid siya nga binuhatan nga abi kay
hinoon, valid man timuhang na-experience ka niya to, nasakitan ka, yes. Pero, sure ball, naagig kayo nakatunan. Diba? May gani si Melchor, kay wala gyud siya ni surrender ba nga. Bisag unsa pag bisag giunsa pa niya pag bisag giunsa pa og pamukha ni Miriam niya. Wala gyud mo siya ni surrender kay tungod tinarong magud iyahang tumong og tinguha. Para ni Miriam. Seryoso siya sa iyang intensyon. Ana ba? Diba? Pero napoy uban nga tao di nga seryoso. Unya kana bitong makan ba kanang kuya sa niya pasabton sigbalik balik ani ana ba siguro pod sila sa ilang end kay gikapoy na pod sila kapoy ba sigbalik-balik niya wala gihapoy kausaban. Diba? Kapoy kaayo idol, kapoy jud na siya. Pero kung timing kag tao nga kanang tinud-anay gid aside nga bonus naman naging tinud-anay nga nahigugma idol, but naapod siya kana bitong pasensya aside sa gugma. Swerte kay kastanan. Sana all na lang yun. Diba, mao na kung naa kay partner ngayon ani, nga taas kay pasensya sa imuha, grabe kay musabot nimo. Although naa kay mga experiences kani adto nga posibleng mo trigger gihapon nimo hangtod karon, pero still iya kang gidawat, wala ka niya gitry og usab, but nagwat lang gid siya nga naaragid siya skiliran, nakalalay nimo, nakasuporta nimo, which is mao na tinuod nga meaning sa partner. Pero ayaw sa ayaw sa paggara-gara, ayaw pagpalabi patuy ang mga idol kay kada bitaw ina pasensya mahurot na ikahurot na mga idol, especially sa laki nga part ha. Matod pa ni sa mga barkada mga manchug ko ina idea na mga idol kay akong mga barkada pa man koy di lagi ka katanaw. Di tramo ko sa kailas. Wala ko ka di kanang ako ko idea mga idol ba kay wala butang ta lang wala ko man jud ko matubag mga idol pero ako mga barkada mga idol. Ako mura ako pangsa bakit para kasalanan ko? Wala ko gisulti. Kasulay ko, kasulay mga idol ba? Ako mga barkada nga. Inan ayo palabi kay usahay mahurot ang pasensya mga idol. Instead nga love na kundi kalagot na nangipulya ng mga idol. Ay sabot ta bitaw ni kay kon. Ayaw gara ayaw pagsalig. Ngayon ana sad kabuutan ng imong partner ana ka pasensyoso imong partner. Kay tanang tao na ginay utlanan, di ba? Na ginay time nga kaana kapoy ni. May pagwa. Tanang tao, tanang butang sa kinabuhi mga idol na utlanan mga idol pero akong gugma sa akong dia wag utlanan mga idol. Mubalik yun ba? Kaya nung ko mga... Mubalik yun mga idol. Saan man ako? Saan man ako pagkulol ako kasing-kasing ko nga? Nindot na ka. Ikaw nila yung reaction mo ako. Mo lagi. Saan man ako na pagkulol ako kasing-kasing no nga? Mind over heart ba? Saan man yun nga? Heart over mind. Tambagin niyo ko lang. Saan man yun? Tambagin ko na saan ako lang. Heart over mind. Ahay. Nakakakilig talaga kayong dalawa. Sana kayo na. Idana Gomez. Talaga hindi namin naintindihan. Ano ba? Knock. Ay. Who's there? Idana. Idana who? Idana. Bago. Ay, salamat mga idol ha for always supporting Dear IFM, especially Kulay Duo and the rest of our programs idol. Gikan Skadlaon hangtod dagidas gabi. Thank you kaayo ninyong tanan idol. We love you so much. And na may surprise. Love you too. We love you so. We love you. Mga idol, akong kasturya. Daot ako headset. Daot imong headset? Ang uwi ba kay mo ay man? Pag vitamins para manamok. Hello din sa mga taga Kudkud, San Carlos City, Negros Occidental, Maydinglas. Salamat nila. Okay, shout out sa Dear kay ato sa ning pilian natong mga winners. Okay, hi ni C. Jane Ranoco Juarez. Hello, Evangeline Panding, and then sa ni Carlo Abayon, murag magkadayon gyud mong duha idol. Ayun na lagi idol. Nalimot ka daw sa gisote. I-rewind ko na atong live dol naman dito dol. Carlo ay kay masakitan ko sa mutan ni dol. May magkadayon yan. Napulaan na ra ba dol? Lisod na ka idol. Nasakitan ka to dear? Nasakitan de ka? Sa asa? Katong niya na kog na fullan. Di nasakitan ko sa kang Melchor. Full man to full. Ako ra man tong joke. Lain na to de ka? Wala eh. Mo ba? Laan sa di akong cellphone. Patay tayo nito. Naada speakers. Okay na. Halihog sa ko din. Na dito naka-charge. Okay ba ya? Okay. Okay, ato ikaw ng winner. Ano mga
Idol, salamat. Ari sa mga nag-comment nung hi sa mga nag-join sa atong promo. Edward Chu, Claire Magdadarog, sa pamanian, Hagubyaw, Aan Dotosme, Sergio Abarquez, Maria Marata, Sonny Sanchez. Idol, greet ko Papa Angel, Mama Edging, ug ni Pretty nga, pirming na minaw. Thank you so much. Okay, sige. Ikaw say shout out there kay ato ning pilian atong winner. Sige, jaran. Ato ni pamasahan ko ba diri. Violeta Bastida. Hello. Okay, pariha man Manam si Cora Malabago. Hello ni Cora Malabago ha. Ang sikreto ni Melchor, mga idol, kay na siya okay ni Ansoy Canobuco. Hello. Og sa ni Onaj, hello di ba Onaj? And then sa may landry. Mili, manam ni mga idol. Ano ta speakers mga ito. Okay, na tayong winner. Congratulations. So di pa na ato i-reveal atong color kay Yellow for happiness. Usahay idol na normal man gana no. Di mo gina malikayan nga naagit tay mga kahadlok, naagit tay times nga magduha-duha ta kung mao na bagyod ni pero tinuod gyud nga pong pa ni Idol Chixie og ni Kulas kaganina off air no. Lain na ba yung nasa Kulas oy? Lain na yung kipunan. Idol Chixie niya Kulas. Wala may idea. Wala gid ba idol? Wala gid. Take to ba? Sige. Ana naman sa ba. Pong pa ni Idol Chixie og ni Dear. Kana urang dami na paminaw marang ng mga idol. Dili na wala man ta mga idol. Okay na ka. Okay na ko. Wala. Pong pa ni Idol Chixie og ni Dear. Kana. Nga love is a risk. Tinood magyud kinahanglan mi ka mo risgo kay kung mahigugma ka idol given na gina nga naa gina possibility nga masakitan ka. Ang pangutana is hangtod kanus ani mo makaya nga makiglahutay kauban ng tawhana. Di ba? Okay, speaking of, congratulations sa itong winner nga taga Pinggan, pakigni Minglanilia. Uy, dahang plato diya. Pinggan man. Ang tubag na siya yung mga anak idol mo na yahang wag gitugan ni Miriam. Congratulations. Abi niya nasulti niya diya. Abi niya nasulti. Pero dahil nasulti kay na siya live in sa una. What di karon live out na. Nasa na. Okay, congrats ni Mary Jean Caniete. Hello, Mary Jean! Congrats, Idol Musunod. Ang Team Halin. Clinton, Idol Hazel. Para sa IFM Balita sa hapon, mga idol, og sa gasa sa IFM, og ang love tick ni Idol Clint, mga idol. 5 p.m. ato makauban sa Idol Gab, 6 p.m. Idol Chixie, 9 p.m. balik si Idol Gab. Okay, sige. The birthday boy. Huwag mo nakita gahapon. Nakita mi gahapon. Maulog pero busog kayo kus kinaog, ikaw mo gusto good. Pwede ko, di ba dapat hikay diri sa atin. Akong kikila ang gusto eh. Unsay connection sa nakita mo? Kuya wala ko nagkaon. Wako ni kon dili siya pasalubong. Nagdash siya ko lagi. Gab, na pa part 2. Wala na. Ugay ko mo lero. Wala na. Ikaw. Oras sa ayaw pa bala stress na. May hapon, happy Tuesday. Bye. This time check is brought to you by Farrex Vitamin B1, B6, B12.